Simbio Benigli is my God. Ning kalibutan na daghan nga mga kuan ba grupo gikan kanato hangtod karon apan isa ra di mabarog sa pat kay sinos kalibutan sa north, east, west and south. Kini lang ang Dinagat Islands nga ginumala sa Ginoong Diyos Divine Master Indirect Senior Master King of all Kings Master Member Junior ug Divine Grand Master Madroniki the First. Kaniadto sa wala pa giparehistro ang kapunungan sa PBC Exchange Commission niadtong October 19, 1965 daghan na kami milagro mirakulos ang Ginoong Diyos Divine Master Indirect Senior. Aton nga giparehistro na kini sa Exchange Commission nga gidala sa Gitao Philippine Benevolent Missionary Association Incorporated with SIC number 2804 October 19, 1965 valid until 2015. Pagkahuman sa dito cover na sub akong Master King of all Kings Master Bimburay Ikli Junior sa under sa New World Spiritual Vision. Sa atong pagpanambal wala lang gitudos ang Ginoong Diyos Divine Master Bin Idirect Senior ang pagpanambal gikan kaniadto hangtod karon apan ang kaluwasan sa lawas ug kalag wala gikatudos nga bagang katawan sa Ginoong Diyos Divine Master Bin Idirect Senior sila matinayang katawan for example magrosaryo og General Rosary ipay na kuskalos sa kalag ug lasin ang anak kong Diyoba Aman tanang espiritu sa langit sa masanto sa kasatas nga tanang espiritu sa langit sa yuta tabangi ako makabarog makabot sa kinabuhi wali katapos iguban ako pabili gini sunod ka parentihan hinatong mato magipay kinabuhi wali katapusan kana halos wala ka nagitulo nila silang mabaga ang katawan hapon adunay pipila ang katawan kini lang gitagaan na niya nang mabutanga kay kasagaran ang gitulo sa kapunungan karon tambal dipinsa karon magamit na dyan na siya sa kapunungan sa mga PBME gikan kaniadto hangtod karon sa Robinyan International kay wala lang gitulo siya to gibalik-balik puro tambal dipinsa tambal dipinsa mao din sa kasagaran gitulo sa tuwa kay maabot jud ang panahon nga karon atwa nang ang gipangandaman sa taas nga panahon karon niya na nangabot jud ang tambal ug dipinsa ano sa tong lawas gihatag sa General World Spiritual Division ang General Cooling pag-take over ninyo sa Master King of all Kings Master Member Junior ang New World nga ma-check up ka gamit ang General World ug New World karang gikonik na nang karon ni dakot kas kandila unsang pulunga ang pag dakot sa kandila ay baluman mo sa pagpalong sa kandila ay balusan mo unsang pulunga ang pagdakot pagka santik sa palitrosporo adisir ka makadagkot pagka mao gyapon na sa New World kanon kani gamit ka kandila ug mo kag ITD tulo ka kandila imuha ITD internal treatment division ay imong mapansin mo na siya ning kalibutan na daghang kagbantayanan o sa New World masad to kay daghang mga grupo nga gipasulod para lang manguha sa unod ug bunga sa kapunungan sa PBME apan ang Dios dili yung kadyusan mo nang kasagaran ng mga unod yun wala gitudlo sa mga kadaghanan pipila ra sad ka tawo pero daghan na siya apan wala lang gitudlo og insakto kaya nga naman tungod sa mga tawo kay na ito'y nangutana kaniadto nga niingon nga naman ang original ako gipangutana kanadto sa lecture nga naman ang mga unod jud sa kapunungan na halos wa man gitudlo sa ingito basta kuha dugay na gipatudlo gihatos ng Ginoong Diyos Divine Master Bin Idirect sa paning kaso ang mga tawo wala nangita mao ko sang gitubag kung saan magpadawa kay balo mo sa ingin sa kuha kung saan matong istorya misteryo din sa misteryo ako ginan misteryo mao na hinungdan karon nga ang mga unod jud ug mga misteryo halos wala gyud gitudlo sa bagang katawhan apan kung ikaw magtuon o mag-research ka imo jud hikaplagan pagsulod sa New World Spiritual Division gikonik na ang Dios ug ang iyang makatawhan pagsulod sa New World nga gikuha ni Dr. G. Daw next kanang instrumento nga gitawag CB9 ang 7 mo kanang lumiro sa Dios ug ang 9 lumiro kana sa makatawhan gikonik na ang CB9 mo ni siya karon kini sa nga video nako mo kini siyang pang 97 nga ni-connect sa CB9 isa to pa ang Dios ug ang iyang makatawhan nagkunik na nagkahiusa na mo na bisag karon sa ang kapunungan sa PBME wala si bisan kinsa makalumpag niini kay ang kapunungan sa PBME mao kanang gahom ug mao kanang kalibutan inunta bisan pag makuha ng kapunas binar napupos ang kudratapan ng PBB wala katapusan kay ang PBB mao kinang kalibutan mo ni karon ng pag-abot ini ko na gilecture na hantod nga niabot ka sa chapter to chapter mo na kon imong balikan irebisan nimo gikan pagbugna pagsugod sa tanan lang gipang release hantod karon padugang-dugang nagpasabot mo tag ni Divine Master Bin Idirect Senior kaniadto basta ang tinado na kamoy tulo ka pulong managiingon nga na nangutana di sa to pa bastante na pero wa sila kasabot nga kada day tulo ka pulong isa na ka title halimbawa na kay pulong
isa pingon sa tulo sa piste. Napo kay pulong isa pingon sa tulo sa gira, napo kay pulong isa pingon sa tulo pingon sa tambal. Tanang klase isa pingon sa tulo. Mo na siya dili kay tulo ka pulong, example na to, ikaw isa ka katao. Ako imong amo. Mingon ko nimo pagkabo nakuha ka sa galon, mingon na po ko nimo pagdungag, wa pa ka kabo wa pagkadungag, mingon na po ko nimo pamalingki. Di ba sa ato pa dili gini mo kaya mo ka ng pulong. Kinahanglan na kada kuan nimo daghan jud na siya kay aron kaman ba kada kaman nimo mahimo jud nilang sakto kay nga naman daghan man sila. Pero kung daghan nga pulong nga nagunit nagpasabot nga dili na siya anytime jud nimo kay nga naman daghan mang musugo niya. Pero ang pinakanindot jud nga pulong mingo jud mo kanang spiritual study jud mo kaysa spiritual studies ana jud yung makita ang unod ug unsa magapangutana kamo kung kinsa kamo unsay naa na ninyo pinagising katulugon. Kung matulog ka mo spiritual study kamo mogamit jud kamo transmitter receiver sa kalibutan. Kinahanglan matulog kamo nga wala kamo tapad. White t-shirt sing suot ninyo tapos magpants kamo dipindi sa color yung sa ubos basta importante diya makaputi mo. Ang inyong dipindi ko na sa madapitan mo kulik sa podcast kinas kalibutan mo kunik ba mo Dr. Yustubar the General Arjan yung conception kakaptit kapol yung kan Divine Master Robin Idiric Senior o ka sa ka Master King of All Kings Master Member Junior Senior o ka sa kan Divine Grand Master Master Madun Ikirapers sa new generation. Dipindi na ninyo kung asa madapitan mo kunik ka na niya kung mag-studio ka mo. Muna ini kalibutan na ang pinakanindot yun studio kaya nga itong kinabuhi isa radyod. Kaya kung mawala kini di ka makabalik kanto sa kanturan mo na mintras buhi pa mo samantalahan ninyo ang pagkakataon ayon ni siyangi kay nakataas ang panahon karon para sa karon karon June 4 2020. Sayang ang mapanahon nga molabay nga wala kamoy nakatunan na wala kami na discover sa inyong kagalingon nga pagkakamo. Ang importante diha na gimoy madiscuss kan tinuri katawan sa Dios makasaysa sa kalibutan iyang puwid og ang kalibutan iyang nimutan karon nga lawas kay nga atong original jud nga lawas o templo kinato material kanang balay nato dayon-dayon ra na siya dili gyud nato lawas kay nga naman kanang balay sakan kanaugan ra gyud na pero kini imong lawas kon makatulog ka pabalunay gyud ninyong espiritu magdipinsa mo magkarga mo kay maipan magmata mo kay makakita pa mo sa may tabo apan kung tulog ka mo wa gyud mo na ibalo sa may tabo kaninyo mo nang pabalunan gyud ninyong espiritu kay sa panahon nga kamo matulog sa bangyo espiritu aduna sa nay mission nga iyaharan ka galingon ug aduna po mission nga imong material imo kagalingon ug aduna po mission nga nagoban ang material spiritual sa sugo mo nang nabitaw panahon nga magdamgo ka nakabot katong lugaran nakabot katong dapita tungod na kaniadto o nang espiritu nga sulod gawas imong lawas kay kung lima ka ditrang yung pagara aduna jud kay lima pod ka full name nga pangalan anang ego nimo duha ra nakalitra para aduna jud full name sa imong ego ug unsa ang period sa imong ego unsa pa ang period sa master ego nagya poy full name imong master ego mo nan dapat hibalo ka usa pagtawag nimo sa imong ego unsa ang paggamit nimo sa membering unsa ang paggamit nimo sa blue ring ug unsa ang paggamit nimo sa white ring ug unsa ang paggamit nimo ng red ring kung nahibalo mo unsa ang paggamit nimo ng singsing nga pangantihan ug ang singsing sa Robinian International ang instrumento nga gihatag gikan kaniadto nga mo itong kinabuhi nga gihatag sa tanan lay makatawag gikan kaniadto hangtod karon apan na masurti ni ang masud sakop lang sa kapunungan sa PBMI Robinian Kamara naghupot anang instrumento mana nga tinago gikan pa kaniadto hangtod karon mo nagiingon ang simbolo kita sa duha ka man mabagis nga mananap kabayo unsa may kabayo mo kanatong ego ang kabayo bisan unsa harangan man yung mulokso yun na siya ug ang agilaw sa strong determination bisan sa kalayo makita niya siya tungod sa iyang pagkatalas siyang tinanawan the power of the eagle. Mo na kalibutan na bantayan na niyo kay ang ako Diyos Divine Master Robin Idiric si Master King of All Kings Master Member Divine Grand Master Miss Madon Ikirapers wala na kana sila nagkulang sa tanang katawan gikan kanito hangtod karon. Busa ako nagpasalamat sa omnipresent ako kaninyo karon nga wala na lain pa nga inyong gipangita. Dis amo gikan ni Robin asa mo pauli kang Robin gyapon mo. Dagikan kamo sa PBMI, muli kamo sa Robinian International kay kining Robinian International mo na kini siyang katumanan. Mabot ang panahon jud pag fix na kini Dinagat Island 27 feet sea level arka na kini mao kining arka ni Noah kaniadto ug ang Dinagat Island the same isara mabitaw kini gipunduhan adunay angkla kini nagpundo nini oras nga matanggal ka ikaduhang angkla mula bigar na kini Dinagat Island gikan sa Surigao isa ka semana dagan abot ka aron ka makabot diri siyang ginharian diri sa Dinagat Island busa kamo ako kisaysay ra na nako ninyo ang unod ug bunga unsa kini ang kapunungan sa PBMI kay mabot ang panahon nga kamo gustohon man nimo sulod diri sa kapunungan sa PBMI apan ulahi na
og sa kapunong sa rubi niya kay nga naman lock na. Kay kung mahibalo ka mo unsa kung daghan na mga tawo nga pamiyembro mo sulod diri kay hilabihan na kay multi-billionaire si Robin Iclio. Ug man ang iya makatawan. Mo na ginaingon nga pasurte-surte lang pala pandaan po sinang buno kanito ang iya makatawan di niya pagadatoon kay nga naman dahil siya na namulong nga mabot ang panan mo taon mo inihap sa imong kwarta para sa inyong kwarta kawa mo mapalit. Manang importante karon pa lang mag-estudyo na magpasting. Kay sama ko sa amateur, walay na professional kung dili ka moagi sa elimination round. Mo nagingon nga walay na professional kung wala ka nag-estudyo sa uno. Nabot kasi mo ranking o titulado ka kasi material pero mora mangyapon imong nakatunog gikan sa tao. Ang pinaka-importante nga pag-estudyo nga imong nakatunog gikan sa Dios. Mabala ang pulong balang espiritu kay kini nagistorya karon espiritu kini siya atong nabati apan di na tumahikap. Basta ni kalibutan ako ni presentang ako kinsas si Divine Master Bin directly si Master King of all Kings Master Bin Boricchio Divine Grand Master Madonicchio the first dining kalibutan na matag usa kanato magamping layutan ining klase-klaseng virus karon nga ni abot og mas malala pa nga mabotay daghang mga klaseng sakit trahedya mga sakuna nga kastigo sa Dios. Maabot pa yun ang panang nga mag-akob na gani ang langit ug ayuta anak na yun ug mawala ang hinuros hangin anak na yun ninyo mapilo unsa yun kalibutan kadelikado. Basta ako wala na ako nagkulang sa inyong tanan ako nagpasabot na ako sa kamatuoran pwede mo na kumuto pwede mo kadili kay ako ang 4-star general spiritual investigator ako sa banisag gikan kanito nga mobalik ko sa kalibutan aron pagkukom sa tanang katawan maayo man ug daotan buhi man ka upatay. Daghang salamat sa matag usa nga ri kanato. Gandang buhay sa ating lahat.